Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Maigsuon na anata sa ika-5 nga Domingo sulod sa tuig. Sa makausap pa, gipahinumduman kita karon unsaon pagkabot ang kalinaw ug kahiusa sa Dios non nga mga pamaagi. Busa karon padayon tang magampo nining maong kalinaw ug kaayuhan sa atong mga sakit, labi na gyud batok nining pandemya. To sang iampo ug padayon ang atong mga benefactors and donors nga nagsuporta nato dinhi, labi na niining atong proyekto sa Archdiocese nga atong gisuportahan ang pagtukod sa Kapilinha di Fatima. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dako uyamot sa hunahuna, sa pulong o sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. Wamahan gidumala mo ang tanan ngadto sa ilang kahingpitan subay sa imong balaod sa gugma. Himua nga mahigugma kami kanimo ug sa usag-usa kanamo aron mudangat kami nganha sa kinabuhing tunhay kay alang niini imo kaming gibuhat. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Ang dautan nagaingon, ang matarong nga mga tao walay kapuslanan, kundili mga samukan lamang, busa mangita kitag higayon sa paglaglag kanila. Supak sila sa atong gibuhat, nagpasangil sila kanato nga kita nagsupak sa balaod ni Moises ug naglapas sa mga pagtulunan sa atong mga katigulangan. Apan tan-awon ta kung tinuod ba kana? Tan-awon ta unsay mahitabo kung mamatay na sila. Kung ang mga matarong tinuod gayud nga mga anak sa Dios, ang Dios magluwas kanila sa ilang mga kaaway. Busa sulayon ta sila. Ato silang daog-daugon ug sakiton. Unya sutaon ta unsa kamaliminawon ug kamakatarunganon sila. Sutaon ta sa kutob ang ilang pag-agwanta. Silutan ta sila sa usa ka makauulaw nga kamatayon, sanglit nag-ingon man sila nga ang Dios mauray manalipod kanila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo mao'y nagabuhi kanako. Ang Ginoo mao'y nagabuhi kanako. O Dios sa imong ngalan luwas sa ako, ug sa imong gahom labani ang akong hinungdan. O Dios, pamatia ang akong pag-ampo, patalinghogi ang mga pulong sa akong baba. Ang Ginoo mao'y nagabuhi kanako, kay ang garbusong mga tawo misukol bato kanako, ug mapintas nga mga tawo nangita sa akong kinabuhi. Wala nila ibutang ang Dios at tubangan sa ilang mga mata. Ang Ginoo mao'y nagabuhi kanako. Ania ang Dios mao ang akong magtatabang. Ang Ginoo mao'y nagabuhi kanako.
Maghalad ako kanimo nga mahinang punog sakripisyo. Daygon ko ang imong ngalan o Ginoo tungod sa iyang kaayo. Ang Ginoo mao'y nagabuhi kanako. Pagbasa gikan sa sulat ni Santiago. Diin anaa ang kasina ug ang paninguha alang sa kaugalingong kaayuhan lamang. Anaa usab ang kasamok ug tanang matang sa daotang buhat. Apan ang kaalam nga gikan sa langit, una sa tanan putli ug unya makigdaiton, maaghop, mahigalaon, maluluyon ug maayog binuhatan. Dili usab kini mupihig ug dili tigpakaaron ingnon. Ang pagkamatarong mao ang bunga sa binhi nga gipugas sa mga makigdaiton diha sa kalinaw. Unsa bay hinungdan sa inyong panag-away ug panagbingkil? Dili ba ang inyong mga lawasnong kaibog nga nagkasumpaki sa sulod ninyo? Buot kamo manag-iyag mga butang, apan kay wala man kamo makaangko niini, buot kamong mupatay. May gikaibgan kamo, apan wala ninyo kini makabot, busa nagbingkil kamo ug nag-away. Wala kamo makabaton sa inyong gitinguha, kay wala man kamo mangayo niini sa Dios. Ug sa dihang nangayo kamo, wala kamo hatagi, kay dautan man ang inyong tuyo. Nangayo kamo aron lamang pagtagbaw sa inyong mga lawasnong kaibog. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Gipili kita sa Dios pinaagi sa maayong balita ang katawhan nga iyang giangkon pinaagi ni Hesukristo atong Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus ug ang iyang mga tinun-an mibiya gikan sa bukid ug mipadayon paglakaw latas sa Galilea. Dili buot si Jesus nga may mahibalo kung hain siya, kay gipahimangnuan man niya ang iyang mga tinun-an nga ang anak sa tao itugyan ngadto sa mga tao ug patyo nila siya ug mabanhaw tapos sa tulo ka adlaw. Wala sila makasabot kung unsay kahulugan sa iyang giingon kanila, apan nahadlok silang mangutana kaniya. Nahiabot sila sa Capernaum ug sa nakasulod na sila sa balay, gipangutana ni Jesus ang iyang mga tinun-an, unsa may inyong gilalisan didto sa dalan? Apan wala sila mutubag, kay naglalis man sila kung kinsay labing dako
kanila. Unya, milingkod si Jesus ug iyang gipaduol sila o giingnan. Bisan kinsa nga buot nga mahimo nga labing dako, kinahanglan nga magpaubos siya ug mag-alagad sa tanan. Unya, gikuha niya ang usa ka bata ug iyang gipatindog sa ilang atubangan. Ug iyang gikugos ang bata ug miingon siya kanila, ang mudawat sa usa ka bata nga ingon niini sa akong ngalan, mudawat usab kanako. Ug ang mudawat kanako, wala mudawat kanako lamang, kundili kaniya usab nga nagsugo kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang kanunay na kong gipaambit kung mag-explain ako bahin aning virtue of humility, ang bertud sa pagpaubos, ang ako yung simple nga description ana mao ang pagdawat nga way reklamo. So ang tao mahimong mapaubsanon or makaingon gid ta nga tinuod gid siyang mapaubsanon basta mudawat siya sa tanang butang, sa tanang sitwasyon, sa tanang tao nga wa gyoy reklamo. Agree mo, disagree. Sige, lingi ako nun ang imong tupad. Yung tupad ni mo ba? Nya, pangutan ing na wa kay reklamo nako. Ing na wa kay reklamo nako. Adto ka mangutan na squire, maingon din ang imong tupad, iyabag kay kag tingog oy. O man kay apil-apil practice good. Mao na usay unya unsa maroy gibuhat sa kalibutan, nawa na ni ang virtue sa pagpaubos. Gapunay na tagreklamo. Nya kun wa na gani ining virtue sa pagpaubos or humility, mahimo tang mga taong dautan. Dautan. Unsa maning taong dautan? Nagsigig saway sa iyang isig katao. Ang iya ra gyung kaugalingon mao'y sakto. Mao na sa unang pagbasa, ang mga dautan gasigig tan-aw sa mga matarong isa, sige, sulayo na to ni mga buang-buang dagko. Ang inganlan na og buang-buang ang mga matarong na. O ingon man na sila, gasalig sila sa Ginoo. Sige, suwaya na to. Suwaya na to. Sakito na to sila, daog-daogo na to sila, ato silang pakauwawan sa publiko, ato silang patyon sa makauulaw nga kamatayon. Beko no be, mutabang man kanang Ginoo nila. Nganong mao man gisultis mga taong dautan? Kaya ang ilang kasing-kasing reklamador. Reklamador. Kamong mga asawang ni aron dinhi, nidawat ba mo sa inyong bana nga wa gyud reklamo? Kung naa kay reklamo bisag gamay, dautan ka nga pagkaasawa. Kamo sang mga bana nga ni aron dinhi og naminaw ani atong misa, sige ra ba mog tan-aw aning online? May na lang na mo tan-aw mog online nga misang Padersiano, nya humanda yon online nga sabong. Nga buangon mong dagko. Pag-iuban, mag-monitor sa mulgawa sa Swertres. Napag-iuban, nitawag na ako, nag-text man siya. Pader, taga-e kong numero, wag yung kumutdawat. Ako mo baos, sus, nitawag yun. Pader, oy, maluoy taong ka na ako, taga-e kong numero. Na kung saan man animo siya, akong ipatad sa Swertres. Kay naman yung kay wisdom, Pader. Naman yung kay wisdom. So, ang kanang imong isulti, makatabang ginanako, may pa kayo mo explain, pobre biya kay ko, Pader, di ba mutabang man yung kas mga taong kabos? Mga animal dagkuan. Mao na ang dautan, ang kaugalingon ragyod, mao'y gitanaw, nya sawayon nila ang tanan, nga murabag musupak sa ilang gusto. Nya, ang kaugalingon ragyod, mao'y gitanaw, nya sawayon nila ang tanan, nga murabag musupak sa ilang gusto. Nya, ang kaugalingon ragyod, mao'y gitanaw, nya sawayon nila ang tanan, nga murabag musupak sa ilang gusto. Nya, ang kaugalingon ragyod, mao'y gitanaw, nya sawayon nila ang tanan, nga murabag musupak sa ilang gusto. Nya, ang kaugalingon ragyod, mao'y gitanaw, nya sawayon nila ang tanan, nga murabag musupak sa ilang gusto. Nya, ang kaugalingon ragyod, mao'y gitanaw, nya sawayon nila ang tanan, nga murabag musupak sa ilang gusto. Nya, ang kaugalingon ragyod, mao'y gitanaw, nya sawayon nila ang tanan, nga murabag musupak sa ilang gusto. Nya, ang kaugalingon ragyod, mao'y gitanaw, nya sawayon nila ang tanan, nga murabag musupak sa ilang gusto. Nya, ang kaugalingon ragyod, mao'y gitanaw, nya sawayon nila ang tanan, nga murabag
Ilang kalagutan ang mga tao nga motudlo nila unsay makaayo sumala sa gustos Ginoo. Mao na yung mga taong dautan o kamong mga bana, musta man? Wa ba mo magreklamo sa inyong asawa? Ilhan man na nimong nagreklamo, di mo tubag. Kaya ang tinuod nga reklamo, di abiyas kasing-kasing, wa abiyas ba. So kanang tao nga imong pangutanon, di gay mo tubag, nagreklamo na, dautan na nga tao. Kinsa may gihimong example ni Kristo sa buutan nga tao? Bata. Gikugos ni Kristo. Kanang bata, basta di lang nimo hadlok-hadlokon ba? Di nimo sigasigahas mata. Inig pangutana nimo tubag yun na. Ako kapila na ko nagrekoleksyon. Hangtod gud hinuon ang dikir. Parekoleksyonan naman ako. Unsa ang pagrekoleksyonan ng dikir? Mga maestra man ako naunsa man ni sila. Padir rekoleksyon ni kay magtapos na mis among dikir. Nakisa akong rekoleksyon sa ang mga bata. Nako nga naman siya, makarelate mangugas bata, pader. Nako nga, magani ko kahimo, bata. Kamo kay naghimo mog bata, makarelate mo. Ako na naman ay makarelate noon. Pahimo asak ko. Nindot ro ba kuno nahimo ng bata? Wow na. Makarelate kuno ko sa bata, mo tong diha ko'y girekoleksyonan nga dikir. Ibaw, biya ka ng bata. So, gipa-linya na sa mga maestra. Patinag yung linya, yung mga ginikanan, diriskilid ang mga ginikanan. O ang mga maestra, nagalinya sila, gagmay mo na ilang mga bangko. Yan ay, aisle to nga. Sus, nakita na kong bata diya sa tubangan, na may bakanting bangko, nga wa malingkore. Ang usa ka bata, iyang kuwaon ang bangko, kay iyang itupad nga to niya. Mukabot sa tungo sa kabata ikataw-tawran bunluton sa niya paduong nga niya ikataw-tawran na sa kuhaon na sa bata bunluton na sa nga la wa jud nako badlo nga sige lang jud kog istorya ba sige kog istorya sila dito blingaw kay bunlot sa dito bunlot sa dire nadugay katong usa ka bata kay malditahon man ingon ni siya pisti biya nimo inatay biya nimo dikir nako ni ana diko hala kanindot mo pronounce nako kinsa kay gatudlo ani niya sus ang mga nangatawa nga naiuban nagduko ini nako mao ni dikir pa lang may nakaimong motodlo ngano man mga dautan mo gamay pa kayong bata natakda nas inyong kadautan kanang inyong pagkahimalikas kanang inyong pagkareklamador kanang inyong pagkadawo ilog anang bangko hasta bangko ilogan ila magutong duaan ba mga bata mo biya na ilogan ang duaan anak biya na Islam mag-away niya ang dagko sa may ilogan koral yuta tanom kwarta balay no usay mag-ilog sa kabit niya unsa man na mo na gitawag og kadautan pero gikugos ni Kristo ang bata o giingna niya ang mudawat niining bata sa akong ngalan mudawat nako ang mudawat nako mudawat sa nagpadala kanako ang nindot sa bata mga igsuon kusog kaing mudawat nga way reklamo nireklamo bagod ang bata sa naong sa nag-anak niya wa gyud nya inyo mang tudluan anang saway-saway naong ikadako magmahay ng anak nganong kini moy akong ginikanan inyo man gitudloan pero ang batang gamay mudawat ra gid na unsay imong ipakaon mo kaon ra gid ng bata unsay imong ihatag iya ra gid na mo enjoy ra gid na siya di ba mo nang bata mao na gusto ni Kristo nga mapariha ta sa gamayng bata nya unsa man ang atong dinagko nga pamaagi aron mahimot ang gamayng bata sa atong ebanghelyo niingon si Kristo kinsa tong gusto nga mahimong labaw sa tanan kinahanglan nga mahimong sulugoon ug mag-alagad sa tanan ang bata kusog kay na mo alagad kusog kay na magpaubos nya unsa may iyang buhaton sa buhatos bata aron mahimo siyang mapaubsanon ug maalagaron magpakatotoo tinuod gid ng bata
Kanala mga bata mo anhin nato dinhi, adi naman na bata, mga batan-o naman na. Maghukas ba? Nya magtiniil. Na kung anong tiniil man ka, noy na ilang leader dire. Siya, okay raman ni pader kay paman sa kutsinilas. O di napakatotoo. Nganong gahukas man ka? Anad man ko ani pader. Kay wa man sa ko'y bagong sinina o man sa ko'y kailis. O hukas. Kita, ang sa itong style, mga dagko. Oy, mga bakakon, magpakanaa bisagwa. Mamalit og sakyanan bisagway parkingan. Ang resulta ipamarkings dan mga buangon. Di ba mo na ato? Niya ba kay iya mo nang kuang-kuanan kanang sa tawagan na. Anang financing mo na. Oh, ug mabitay na ganis bayro nun. Mudayog aris pare. Pader tabangi ko. Pagsuwat lang, inigsuwat. Uy, abangan man di inis kuan. Bahala ka de. May embargo na. May nala na makuha-kuhaan ang nagparkings dan. Wa magay ikabayad sa monthly unsa nakapaghimog parkingan. Na karon bisa diha mga subdivisions, kaya to mga subdivisions, kamo disiplinado maginunta mo diha kay inyo ganang subdivision. Oy, managhuot oy. Nganong naingon ana man na? Kay nagpakanaa ka bisagwa. Ang pare, tanawang pare, nagpakanaa. Wow eh. Maobitang na maligya tag slat kay wa gid ta. Kanang baligya og slat, donation baya na. Mura bag ni donate mo sa atong project. Nya akong giangkon nga wa gyud koy mahimo. Kami ni angkon mi nila mon Senyor Ruben, wa gyud mi mahimo. Mo na maligya. Nya kamo sad nga namalit, nagpakanaa mo o wa? Ang kadtos ang mga tao nga nakadungog niya murasag bata og batasan dili sad magsigig ingon nga wa koy ako kay kanira basang atong lain nga aspect sa atong pagkatao magpakawa bisag naa. Mao sa nay laing kabuang sa kanigong kadautan extreme ang guna siya. Any extremes or any extreme is evil. Virtue stands at the middle. Kamatuoran. Dautan ka kung magpakanaa ka, bisagwa. Dautan sa kang magpakawa, bisag naa. Karon, natay daghan nga mga kaigsuonan nga namalit og slots. Wa ba yatay ihatag? Sa ato pa, naa sila. Naa sila ikapalit. Kaya naa sila ikadonate. Kaya wa man tay bugti nila. Nabitay ni text nako, Father, og mupalit kog tulo ka buok ba nga slot, unsaon man na pagpadala dire? Nako ha, ngan unsa may akong ipadala insya, di ba perder libro man na? Nako, unsay libro insya? Di ba title man kanas libro, Mother Mary's Healing and Deliverance. Ganahan bi ako mubasag mga ingon ana pader. Nya og mupalit ko og tulo, unsaon pagpadala dire nga di amang ko sa Hong Kong? Nako akong i-mail. Ang saong pag-mail, naku na kay messenger. Kay ako rasang isenti mo siya. Di man ko na masin sa messenger ang libro. Nako, di man ko ni libro. Paminaw kong maayo diha. Dili ni libro, virtue, gracia. Ang gracia, inigsugod pa lang ni mong hatag, muabot na ni mo. Ay, abi ba na kong libro ni? Nako niya, mudayon kag donate. Isa, dili na lang pader. May pag... Kaya mangayo man gyud na ay mo balik. Oo na. Pero na biya daghan sad nga nakasabot. Kanay dagang nakasabot oy nga mo-donate di ay ko. Nya kaning slat measurement lang di is akong donation. Ana nya ang bugti ani mao ang gracias Ginoo pinaagi sa mahal nga birhen nga Mother Mary's Healing and Deliverance. Nya daghan kayo ang nituo ana mo nang duna nataroy na kulikta o nadawat niabot na og 18,894 slots. Paktakan. Tag 1,000 eh. So ang ato na lang kuwang nga wap mahalin
10,606 slots na lang. Nya kutob na lang ta karong September 30 nga mamaligya ani, sold or unsold. Muna kamong gusto nga makatagamtam og healing and deliverance nga tinud-anay, pamalit na mo as soon as possible. Yung sa maroy kahimtang sa atong kapilinha dito sa ato, ibaw mo, ang atong itukod, 50% na ang natukod. Oh, tanawan ninyo, atong ibutan sa screen kadiyot. Atong pag-announce nako August 15, mao man ni ang katong kompleto, ang iyang naong kana, mo na naong atong panahon na o pamahumag butang beams. Kana sa sulod mo na siya. After na karong September 15, mo na papareha ra gyapon naong no. Nanay atop, nanay mga trusses. Inana. So napurma-purma na ang iyang nawong. Dali ra man na siya ipamutang ang atop kung mapurma ng trusses ug ang bongbong. Kay pulos ra man straight ra man. Mo na nga ang consideration nila 50%. Nya ang atong target 29,500 slots. So ang ato rong nadawat na nga mga kanang nahalin, 64% na ni siya sa atong target. Nya kutob September 30 hinaot unta nga 100%. 36 slots, 36% na lang ang atong ighahatag. Ang sana tawag na? Palitonon. Ang katong tanang ng hatag mamalit og usab. Nya ang kanang wa pa kapalit mamalit sad mo. Dali ra kay ning mahurot. Nganong ako ning gihimo kay nig ka October ari na sad ta mo concentrate sa atong parokya tungod kay moabot naman mag-celebrate man ta sa atong kapistahan sa atong segunda patron ang mahal nga Birhen. So dili na tao sa mo support outside nga mga projects ari ta sa atong parokya. Mo na atong ihatag ang birthday gifts ni Mama Mary nga mao ang katukuran sa kapilinha. Tiwason taning 36% on or before September 30. Okay ra na ninyo? Kana, kung parihamog bata, igingon yung okay, ikaw mahurot dayon Pero og muramog dagkong tao nga mga dautan pariharing unang pagbasa, maingon ra mo, suluha diha, sige baligya na, kapoy biyan mo paminaw na. Mao gina siya, sige baligya. Naragin mo kutob, sige panaway. Nya ini tukod na ani muadto din mo dito mauni maura ni ana pero bilib kay ko sa muanhis atong simbahan iniging la pader nindot kay atong simbahan pero di ko kay nindot bati man atong simbahan nindot kay pader napagyuti nakadonate ani atong granite pag picture na mo diri ning kalit magpungko na kung saan niyang gibuhat sige di siya hikap muhikap jud ko pader kay nakadonate jud ko ani nako sige na hikap dia, o gusto ka mo, hapa ka dia, picturean pa ka. At least ba, ni-appreciate, no? Mao na ang mga mapaubsanon, mo dawat, mo appreciate. Kung sa may bunga, mahimutang malinawon, magkahiusa ta. Sa ikaduhang pagbasa, gihisgutan dito nga magkahiusa ta, mag-alagaray ta, magpasayloay, magdinawatay, naa ang kalinaw, kauswagan o kabalaan sa kinabuhi. Gusto mo nga ang inyong pamilya malinawon kanunay, pagpaubos. Be humble. Dawat nga way reklamo. Hatag nga way limit. Appreciate nga way analysis, no? Kaya usasan mo analyze man sad mo. Siya, angayan kaysa siyang gisulob. Pero mura lagi dili bagay sa iyang panit, no? Sa mga bitangan. Angayan kay siya scholar siyang buhok pero wa man kay na mag-angay ana nindot pagkabadlis iyang kilay pero mura magtaas ang pikas mo ang pikas madaghan kay ba analyson ba ginay manindog data nagatuwa ko sa Dios Amahan makagagahom sa tanan magbubuhat sa langit ug sa yuta ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo
gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan, sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, si Kristo atong Ginoo nagtagna ng daan sa iyang makaluluwas nga kamatayon. Uban sa timos nga pagsalig, moingon kita, Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa atong Santo Papa, ang sulugoon sa mga sulugoon sa Dios, nga makalahutay siya sa tanang pagsulay, nga iyang giatubang, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa tanang kanasuran, nga patigbabaw na ang kalinaw, ug panagdait, tali ni adtong mga nasod, nga nag-andam sa pagpakigbatok sa usag-usa, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga masakiton, nga nataptan niining COVID-19, nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton, ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalikdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman-unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga nangamatay, nga makapahulay na sila sa mga bukton sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Amahan sa among manunobos, kining mga pag-ampo, among gituboy nga kanimo uban sa gugma ug pagtuo, dawata kini pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami niining mga gasa aron pagpakita sa among pagtuo ug paghigugma. Himoa nga makapahimuot kini kanimo ug nga mahimo alang kanamo nga pasalamat na Hesukristo imong anak nga maoy among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadiyos, apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo, apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo.
Magampo kita. O Ginoo, gilig-on mo kami pinaagi niining Eucharistia. Padayuna ang pagtabang kanamo pinaagi sa imong gugma. Himua nga mahubad namo ngadto sa buhat ang pagtuo ug ang paghigugma nga among gihuptan dinhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapaongorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot huwag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom og liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila o gihatag ang pahulaing dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa o kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis o magtultol kanamo ngadto sa kausaban o kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Ang lingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nun nga kalipay. Nga kining maong kalipay makabot lamang sa mga mapaubsanon, magpaubos gid ta. So atong pasalamatan ang mga mapaubsanon ug maalagaro nato mga kaigsuonan. Una, ang nag-decorate aning atong altars, ang atong Heavenly Joy sponsor karong Domingo ha. Unya ato sang pasalamatan ang naglimpyo sa atong simbahan before nato ni gigamit. Nya ang atong mga frontliners, ang atong Eucharistic lay ministers ug ang atong PYCC nga mao'y nag-usher ninyo dinhi, ang atong mga barangay tanods nga nag-manage sa atong parking ug sa atong kaning traffic. Padayon tang mag-observe sa atong one-way traffic dinhi sa atong pagsulod ug paggawas nining simbahan. Nya ato sang pasalamatan ang atong lectors, ang atong salmista, ang atong love offering assistants, ang atong mga sacristans, ang nag-manage sa atong TV monitors ug sa atong sound system, ang nagpahigayon sa daning atong para i-upload sa social media, ang atong mga IT, ang atong choir, ang San Vicente Ferrer Choir,
ang atong mga offerers karong misaha, pinanguluhan sa nag-offer sa bread and wine nga sila si Mr. Joseph and Mrs. Ermeline Uy. Kanilang tanan, masipang pakpak. Salamat kayo. So, pipila ka mga pahibalo, atong unahon ang update. Ako lang itong hisgutag balik nga ang ato nang nahalin sa Mother Mary's Healing and Deliverance Slots nga tag 1,000 para sa pagtukod sa atong kapilinha di Fatima ug mausad ni atong birthday gifts ni Mama Mary. As of yesterday, niabot na og 18,894 slots ang nahalin. 1,116 slots ang didto nahalin sa kapilinha sa Tres Pastorinhos Foundation. Nya ang dinis atong parokya, 17,778 slots ang nahalin dinhi. So pakpaka na to ang Ginoo. 64% na ang atong nahalin sa target nato nga 29,500. Ang nahabilin nga slots 10,606 slots, which is 36% sa atong target nga 29,500. So usbon ako pagpahinomdom nga ang pagpamaligya nining maong slots kutobra karong September 30 isip atong 1 month nga celebration sa birthday ni Mama Mary. Nya mo na kamong wap kapalit, hala pamalit dayon. Ang nakapalit na dugang dayon. Hindi man mo malipay papaliton mo gusab, may mana siya. Nya ikaduha karong October 16, October 16, 2021, Saturday, sa ulogo nato ang fiesta sa atong segunda patron nga mao ang Birhen sa Santo Rosario. Ang novena masses nato himuon sa October 7 ngadto sa 15, 2021. Nya ang highlight niining atong kapistahan mao ang rededication sa atong simbahan ug sa atong main altar on October 9, Saturday at 4:30 p.m. Las 4:30 hapon. Ikatulo ning adlaw sa atong nobinaryo. Ang ubang mga detalyes kalihukan niini nining atong pista ipahibalo lang niya nako dinhi sa sunod nga mga adlaw. Mag-meeting pa mi sa atong pastoral ug sa atong finance councils to discuss everything. Nya ikatulo katapusan ang pagpanghatag sa atong SBFP Powerful Vinegar nagpadayon na dias atbang no. Nya atong gi-increase ag jutay kay nagkadaghan mga atong suka. So pwede na mo magdaog ang ato ng limit sa gidaghanon kada tao mulimit na taog kinadaghanan 1 gallon. Sa una usa ra man to kalungnik karon pwede na 1 gallon. Pero usa ka tawo rasad naamsag usa ka tawo magguroy og 3 ka galon 1 gallon man kay limit pa der, 3 ni kabuk galon adili pwede na. Usa ka tawo usa ka galon. Ako lang sag mulipot lang sad mo skilid no nya mo lakaw na sad mo ngadto usa ka galon. Ay na lang gud mo panikas hasta suka tikason pa gyud. So, first come, first serve basis as supply lasts. Sige, nindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Gihalad na nato ang santos nga misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo.